Ang istorya ni Ruth nga makita sa libro ni Ruth sa Daang Tugon, udsa kiasoy sa pagkamahunungon pagtubos ug pagtuo nga nahitabo sa panahon sa mga maghuhukom. 1. Trahedya sa Moab. Tungod sa kagutom sa Bethlehem, usa ka Israelita nga ginganlag, Elimelech mibalhin sa iyang pamilya ang iyang asawa nga si Naomi. Ug ang ilang duha ka anak nga lalaki, si Mahlon ug si Chilion, ngadto sa silingang Yuta sa Moab. Sulod sa sunod nga napulo ka tuig, namatay si Elimelech. Ang mga anak nga lalaki naminyo sa mga babayeng Moabihanon, si Ruth ug Orpa. Sa katapusan namatay ang duha ka anak nga lalaki, nga nagbilin kang Naomi, Ruth, ug Orpa nga walay anak nga mga balo sa usa ka mahuyang nga kahimtang sa katilingban. 2. Pagkamaunungon ni Ruth, sa pagkadungog nga natapos na ang kagutom sa Yuda, nakahukom si Naomi nga mobalik sa Bethlehem. Giyawhag niya ang iyang mga umagad nga babaye nga magpabilin sa Moab aron mangita og bagong mga bana. Samtang nagpabilin si Orpa, si Ruth nabantog sa iyang tibuok, kinabuhi nga debosyon kang Naomi ug sa iyang Dios. Kung asa ka moadto ako, ug kung asa ka magpabilin ako. Ang imong katawhan mahimong akong katawan ug ang imong Dios, akong Dios. Ruth 1:16. 3. Pagpanguha sa uma. Pag-abot sa Bethlehem atol sa pagani sa Sebada, miato si Ruth aron manghagdaw, mangalapsa, nahibiling lugas, aron masuportahan ang iyang kaugalingon ug si Naomi. Nahitabo nga na siya sa uma ni Boaz, usa ka adunahan ug takos nga paryente sa iyang namatay nga ugangan. Nakita ni Boaz ang iyang kakugi ug halangdon nga kinaiya, nga nagtanyag kaniya og proteksyon ug dugang nga lugas. 4. Ang tigbantay manunubos. Gila ni Naomi si Boaz isip usa ka paryente manunubos, Goel. Usa ka paryente nga adunay legal nga katungod sa pagpalit og balik. Sa yuta sa pamilya ug pagatiman sa byuda. Sa instruksyon ni Naomi, gibisita ni Ruth si Boaz sa giyokanan sa gabii, nga gihangyo siya nga ibuklad ang sidsid sa iyang bisti. Ibabaw kanya usa ka simbolikong hangyo alang sa kaminyon ug proteksyon. Iwi, katubsanan ug panulondon. Andam si Boaz apan na matikdan nga ang usa ka mas duol na paryente. Ang adunay unang mga katungod sa usa ka publikong meeting sa ganghaan sa syudad. Kini nga paryente midumili sa responsibilidad aron malikayan nga mamiligro ang iyang kaugalingong panulundon. Unya legal nga gitubos ni Boaz ang kabtangan o gikasal kang Ruth. Ang ganti, si Ruth ug Boaz adunay anak nga lalaki nga ginganlag Obed. Kahulugan sa kagikan, si Obed nahimong amahan ni Jesse, nga mao ang amahan ni Haring David. Epekto sa universo, isip usa ka langyaw Moabanon, nga gilakip sa kaliwatan ni Haring David ug sa katapusan si Hesukristo. Ang istorya ni Ruth nagpasabot nga ang pagtubos sa Dios bukas alang sa tanang nasod.